karadyo, ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og din yan ako. Taw-taw na ko nagawat ni Luna. Bay, Oh, adin ako sa auto ha. oh, bay. Sorry ha, naasol ka. Oh, yan na siya. Brian! Sweetheart, amina na mo, amina. Narasakinan. Tana, Si Ingoy? ano di kita maapsan. Mong, gidadata sa kanan. Tana. Kamu na mahibaw sa iyong kaugalingon ha, bay. Feel at home gapon. Kita-kita na bitaw din eh. Mainggoy, magbawas sa mas umabot mga adto. Dako kay natabang na mo ni Luna ba eh. Labi na gid higayon ha. Ay, kinsa manggoy di tinabangay bay nga. Lupi pa manggod na to'y magsuon. Og nahibaw sab ko nimo. Nga og ako'y dunay problema. Dili sab kamo talikod nako. Oh, Iluna? Daghang kang salamat nimo, Ingoy, ha? Why kaso, why problema. Okay, pahuway na mo. Layo pang buntag. Wa pa alas 3. Maayo kay wa malangan na itong pagpaabot ni Iluna bay. Sige. Good morning night. Good morning night, good. sige. Sweetheart, mamahuay na ta. Nahibaw kong gikapoy ka. Ug, mausap ko. Wa pa ba ka mahibaw sila si Mama nga? Wala ko dito sa amo. Ni ana ta. Nagkauban na ta. Ug higiw na. Di na ko gusto magkalagyo pa ta. Di ko gustong ilakang ipalayo na ko. Oh, Brian. Mabitaw nga may hukom ko nga mulayas. E gawas ka dadon ko ni Mama sa Mindanao. Nagplano pagod sila ni Tia nga ipa-abort ang akong gisama. Oh, unsa? Oh, Brian. Gisultihan ko ni ate. Usa na sa ilang plano ni Tia ug Mama na ako. Maong desidido na gyud ko mulakaw. Wa ka masayop sa imong gibuhat. Bisabot akong pagmahal nimo. Brian. Dali na, mamahuwayo na ta. Unsa na magkarong oras? Akong cellphone. Tanawin ako ang oras. Lasing ko naman di ay. Mabangon na lang ko. May bangon na sabday si Ilona. Wa naman siyang katre. Tuwa tingali sa kusina. Naglungag tingali. Sarado pang ilang kwarto ni Mama. Lon? Ilona? Giyonhan ko ni magbangon, ha? Wa man na din his kusina. Lon? Kanaugon ako. Wa din his sa silong. Og abli ang kural nga kawayan. Hain man di ka siya. Oh. Ano sa iyong kang mata? Pa? Hindi ba niyo nanaog? Nangita kong Ilona pa. Kunsa? Nangita ko niya. Wa naman ko dito sa among kwarto. Nakaingon kong naglungag na. Wa mas kusina. Maong nanaog ko. Kunsa? Pa, unsa man kay buti pa sa butini. Gikulbaan man hinuon ko. Nastilan. Di lang ta tinuring niya sa kung punahon na ron nakapagdawda. Di lang unta. Pa, Milakaw ba siya? Siya dito sa mama ni mo sa ospital. Sa dihang miuli ko, wala ko makita si Ilona Nisbay. Ug hilabihan ang akong kabalaka. Tibok adlaw o gabi nga wa ako makatog. unsa di ay?
Unya, dinhi man lagi siya dihang nauli ming mama. Giyatod siya ni Brian. Mo itong higayon ang gikaila ko ang iyang boyfriend ni Ilona. Nakisulti siya nako. May tugan o may pasabot. Nga matinunanon siya siyang tuyo sa imong manghod. O nga andam siya manubag sa nahitabo kang Ilona. Wa niya mo sultihis mama anak pa. Wa. May bawa ka na. Sa may tabog isultihan ko pa siya. Unya, karon pa. Wa naman sa Ilona. Hain ka to. Wa ka mulakaw na sab. Hinaut na sa'yo, planta. Natuog pa man itong inahanin mo. Sige. Suwayan ako pangitas gawas. Basta may gilakaw lang siya. May gipalit ba ron? Balik dito sa aska. Susihon ko usab ang iyang mga sinina ni Ilona pa. Sa iyang closet. Tan-awon ako pa. May nawa niyang pila ka buok, Ilisan. Ingon man ang iyang pakpak, wasap. Ang pink niyang bakwa. Milakaw kit siya. Milayas. Why nakakita siya paglakaw? Ang dako gini akong pagtuong milakaw gid siya. Kinuo ko nimong anak ka. Pa, Oh, may apas ka magod. pa. Milakaw git siya. Pila ka bistin niyang nawa. Ang backpack ug ang bag niyang pink, iyang kita. Ginoo ko. Paong sa itong buhaton. May bawkan man gining mama. Ug nahadlo ko ma-high blood na sab siya pa. Gipasabot ang bitaw siya. Nga sabtol o dawato na lang nahitabo karon ni Ilona. Ipaunsa pa man niya. Ina naman na. Mabdos naman na. Di mo sabot talikod ng lagi. Kinahanglan na lang yung sultihan na tos mama pa. Mutabang ko pasabot. Dali. Ikaw dahil nangusina, Ilve? O walang makahunaw nagtabang ni mo si Ilona? Nagsige lang to katog. Okay raman ma. Unsa man magsukad na ko. Luto naman ang kanon. Nagprito kog isda. Nag-unon sab. Hilas ang animal da. Nag-abusa na gyud. Pabangon na to! O na bago kumalipay ng hitabuan niya ron. Pabangon na, Elvira! Kuan ma. Kining. Padaw ka sa animal ang manghod mo? Ato! Murag kinsa naman na siya? Nagpaminaw ka lang di amin? Ang animal mong anak ay natuog pa. Lodi. Ngano ka? Kalma lang. Kalma lang, ha? Utang buot, kalma lang. Di ko gusto nga may mahitabo sa mo. Ngano? Milakaw si Ilona. Unsa? Milayas ang animal? Ayun na. Surprise! Kalma lang. Kalma lang. Ay, nagkasuko diya. Ma, Unsa ka? di ba maayo ni mong masuko? Sa'yo tingali ka siyang milakaw. Ug wa ko'y kalibutan. Nakatugkog maayo. Buntag na diyang nahibaw ko nga wa na siya. Mapatay ko siya ning iyang gibuhat ka nako. Salpahis! Gipalabi niya ang kundat kaysa iyang mga ginikanan. Animal si amin! Wala na huna sa gibuhat kapag tabang silang Lord. iyaan. Lodi. Na. Ma. Igo na. Kutasan ka, oh. Ma, kuhaan ko iyang tambal pa. Litsin ang kinabuhi, Huwag batasan! Igo, malod. Gusto na ba? Nindot imong katuog, no? Nakabawi itag doon sa atong tuog. Gusto kang maligo? Magdugan ta. Gigutom ko. Unsay makakoy na. Maligo na ta. Ano pagaw man. At mga unsa gawas. Naisukit akong lugawan dito. Dito sa gawas. Lamig ka lugaw. Lugaw? Init ang lugaw ni ng Pitra. Limpyo pa. Maligo na ta. Anong fresh ko ang lawas. Complete man ta stog. Ug wa man ta kapuya. Kay wa man ta. Unsay wa. Ang unsa ba? Wa ta maglabing-labing kay pulos man ta gikapoy.
tungkol sa paglayas nimo. Wala ko mamugos. Badiha, amaw gid ka eh. Sige, malayo ug una. Di ta magdungan, Brian. Dungan na guda. Dili ko. Una ko. Bahala ka diya. Iluna. Wa ka na masayod sa kalipay nga akong gibati. Gimahal ko ikaw pag-ayo. Oh, di ba? Lamig ang lugaw ni ng pinta, no? Oo, lami gyud. Bray, unya unsa man. Asa man ron ta. Dili ba maayo nga magpasaya-saya ko. Labing siguro, ipangita na ko nila Roy. Nagkabuang tuslag pinangita na ko. Labi na si Papa o si Ate. Module tayo ko oras, Jason. Gabi pa ko mo off. Kuan, adto lang na kasi lang bainggoy. Ito di ka. Kuyog lang ko ni mo, be. Oh, di ko minutos sa baho kung naa ka. Mabothered ko. Kung maghuwat ka na ako. Dito na kas bahay. Sige. Kuya, usab tuod o may makakita na ako, no? Oy, bay! Ngayon mo din eh. Oh, May sulti ko niyo, bay. oh unsa man bay? Nanawag si auntie. Moabot sila ugma. Ha? Unsa? Sorry ha. Sige lang, tabangan ta mo pangita og inyong kapuyaan. Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!